Lingaw na mo na pre. Murag lingaw kay kanang dula ni mo. Email na no, email. Gwapo ra may email ron, kaya nag-update ba? Dula ta? Lagi pre. Tata pre kay nag-download din resources pa ka pre. Update mo god. Itong bagong hero ba siglo? Tungtang. Gahiya eh. Ay, nagkuha ni mo dia pre, hindi ko mag-download resources dula, ta email. Ako itang. Basic ra na email eh. Kaya ginadula niya siya. Easy. Panay lisod na. Ako itang pre. Ikaw kan. Ikaw kur. Utang. 99% na bilang mo. Mga ito ta. Upin na diya para kan ba na masugod na ta. A few moments later. Oo, civil ako pick pre, civil. Sa'yo mo yung dalon pre. Tigaw ako tang. Kaya bahala nyo pre, easy kaya na. Sito na lang ligmaro pre. Ito unta mo, wata pampanga, pan ba? Sit ba? So perfect combination sa kanya eh. Tigre gani para kan ba pag state mo. Bula ko sa magbadang ko ani ko. Tara mag-sit ha, yato sa ko. A few moments later. Layla, oras Layla, oh. Paskilan ako Layla. Ako sabot. Oh, pakang live, pakang live. Mapas ako kanda. Nagrambulan na rin pre, oh. Pani, oh. Oh, scan ng pani, oh. Padug tower, oh. Basic, first blood pani. Easy. Sama na yun, ilisudan eh. Nga to, kung assist. Kung wala ko na kuruanan, wala, katakas na. Oh, first blood, pang inaw. A few moments later. Prepare ya, pre, prepare. Nanaw siya. Okay, pre. Ako sa likod. Prepare na ako dito. Oh, masit ko pre, oh. Ay, patakag ulti pre. Tama na mo si pre, isa ka po. Ang ulti ko na dapit, kaya ito, manimo. Taka na nag-ulti, badang. Talo nga ba? Pre, tabang. Wah, patay na yun, eh. Sala ba yung mamatay ka? Kung nag-permit na mag-uban, di po lang isa. A few moments later. Prepare niya pre, o na no, multiplier na ako. Naglag! Saan ka niyo? Ultihan, manin mong bato na niya, ambag na. Saan may kalaban mo diya? Lagaw ka, pre? Sama niya eh. Set ko pre, o set, o. Ay, patay. Oto, buray ka, pre. Set ang minion pre, sorry juga pre. Kagna, ili. So, batay ron, tanawa, ang moves na ko ron, awa. Full kill, easy. A few moments later. Sa milang wala yun, sa milang minion, yung mga mag-glare, o. Spani, o. Gibble Spani, o. O, sikan, ulti, o. Killing spree, ang tank, o. Kita ka ito, pre. Ang killing spree, hinayap na. Press to nga, pre, o. O, o, tama, pre. Asa, mga pre. Saan buka dia? Kung naitaw eh. Bantay ba? Tapos kauban. Tantang ka ni. Tapatay nung ka. Ora, multiplier pre, o. Prepare pre, o. Multiplier, o. Multiplier mo, pre. Pre, may nakuha. Oras, Layla. Wala na kahit Layla, ulti na. Asa, mga nag-ulti. Ansa. Naglag pag ulti ako, pre. Pataka na nga eh. Sa mingkuha na eh. Oh, set ko, set. Oo. Ultihan dia na. Nagkagkulto dia ba? Patay na. Ang ulti ni Badang yun, ansa. Ikaw, ang burgani oh. Patay ko yung sa muna eh. Oh, ituklo ng back. A few moments later. Oh, set ko, set. Ang dua. Nah, asa ng tawon mo eh. Mapa ba, mapa?
Sa may taon mo eh. Walang patay ta? O, kita nga resurrecting o. Tawag mapa po doon, san? Nawayon, di mo eh. A few moments later. O, dala ko pre. O, Mag-sit ha, nag-record, pantay ka. Okay. patay ta. Kita. Saman to eh. Oh, buhay na ko. Oh. Tira. Oh, bantay sita, bantay. Oops. Oh, ya. Oh, sitang bantay, dua pre. Asam ka ni ulti eh. Bato na mo po ka ni ulti eh. Ultihan mo kulto. Taka ni si Kan eh. Tawa. Tagak ng kulto eh. Oh, prepare na ako sita. Oh, shit. Oh. Asa mga pre? Pre, doon ako. Tayo na. Bigyan siya. Sulong na ko. Oh, sulong na. Dapat pre. Asa man? Asa man tawang ka? Suroy na may nung kadahin noon. Kung yung laluma na pre. Anak ganyan. Set ang 5. Ah, karon bisig isa wala gyud. Nang sa eh. Nawa. Patay ang tower niya. Buhay na ko pre. Mapa. Dip mo, dip. Upload sila doon, upload. Pang pre, asan may tao kay? Naon kaya. Suroy na abot. Patay nun. Nata kang kuan ba kung kuan ulti. A few moments later. Okay, oh, da. GG tane, bali nung lula. Oh, di. Sana, GG. Oo nga, ang kay mo good. Tungod mo sa imong multiplier mong ba? Tawa, gamay si Piat na to. Na, pero may yun si Piat imong kuan, pleray makuha isa. Kadaghanan sa isa yun. Kabe. Tawa. Tungod mo ganini mo pre. Ako pa karon. Nagtangkay ko para sa inyo man. Support na ako nga banga kayo. Wala mapa. So ano to pagkuanan na. It's caught in the crossfire.